bakon. Yan. Natin nakuha. Ayan mga kaspero, nakadali tayo ng giant trevally. Ayan o. Ayan na, malapit na. Woo! Ayan na mga kaspero. Ha! Mamaw to, mamaw. Ayan. You know? Ayan, tingnan nyo mga kaspero. Ayan o. Kita-kita na. Oh, lulutang na yan. Oh. Oh. Oops. Wow. Nice one. Laki mga kaspero. Oh. Ah. Nakasunod sa pating mga kaspero. Kaya tali. Sayang yung camera natin. Ayaw mag-open. Lobat na pala. Woohoo! Stand out! Stand out. Pumapalag pa. Ay! Buhay pa, buhay, buhay. Ay! Pwede nang umuwi. Eh saan? Eh lang. Yes.